Hello guys, maayong buntag pa di ay. Ako ang yung dog papi o to sa misa. Kana man gud siya guys, mo nang ganang kay kung pagkaon na niya kay behave kay na siya pag time nga tingkaon na hilom ra gyud na siya maghulat ra gyud na siya tagaan siya nako og kanang asahon na siya nako di para ning duha nako kadugi nga. Kaning duha nako kapapi nga mga siro kani kaayo. Ali na mami. Mo na magkait. Nara, oh. Nait na si Barbie na ni si Barbie. Nait na si Barbie. Nait. Nabutog na ka? Hmm? Nag-thank you siya, kiss dayon siya. Nabutog na ikaw. Oh, lagi butog na. Hmm. Hmm. Nag-thank you siya. Yeah, nabutog na among bata. Na-thank you na din ni Mimi. Mami, kiss na yan. Oh. Kiss na siya, guys. Thank you daw. Ato siya. Ikaw lang. Uy, mag-inom pa ba ito sa imong tambal? Imong tambal na pa dito oh. Ako pang kuanon. Ako sang kuanon iyang tambal, guys. Akong andamon iyang tambal. Nakahinumdum day ko sa iyang tambal di ay naman day di ari. Oh, dili lagi. Na ako pong giinit ang ilang sudan, guys, sa uling niya. Oh. Sa ato na ako tong gutubog ang tamban. Dayon ang tambal ni Barbie ni Ara. Ako ananing pigaon kaning isa mapiga baka ni sulod gamay ra kay sulod ana agid siya nakuan nakuan sa katas ang kani daghan ni kay kuan man ni kabuok tulong mo ni ko painom niya tambal sa hubak na okay na ba yung hubak, guys? Ani ang katas sa oregano, guys. Ni Ara, guys. Diba? Ano ko pa inom ni Barbie ron. Kita na siya ni series ng dada na kung siya. Pati dyan braba pagka-iglasa. Unta man, mait mo. Ako na nagpunin tagaan yung doha ka. Bugoy na ko kay kita ra ba sila nga si Barbie nagkaon sa lamesa niya silang duha wala. Gianin na sila diri sa katong mangayo sila gas niya na change mind man si banana yun so ayun na lang naihatag palang gawin kinangita na sa tuod ako na baya na katong tatong gamay pa sila gi kuha nila di ari niya dako bitaw, guys, mangita na sa mua kay maabot gani akong banana bitaw lipay kasi lang ilang lipay dala luha dala hilak ba oh puli-puli ha puli-puli dili magkuan puli-puli ala nagbilang kad ta puli-puli sila, guys, gitagaan na lang po na ako kasi Barbie akong gipakaon. Ako na lang po silang gitagaan. Pole-pole. Do, tinahinay lang dut kay kuan dut. Natanawa lagi. Paspas mo kay makakaon gud. Paspas kay mahutdan. Ang so may ministryahan na to eh. Taro nga. To nga man mong dakwan ana gud. Dadot gud. Nagulat ra po si Dadot, guys. Kaya naam ako pero wala ko sumbagay nis lang duha. Dadot na po. Dadot na po. Dumanak ka. Sumbagay mo rin na raw. Ang tilukan na. Napa mana si kuan kay tilukan na nga hulog. Sayang kay ni Nara. Tapa na. Man na nakakaon na mas dagan gani yung nakaon kay ni Dadot. Ay, ang tambal ni Barbie di ay. Inday Barbie. Inday. Asa to? Laka ning tago kay nakakita siya sa ihang kuan nangihi na pud siya diri oh. Halaka ning tago si Barbie sa ilalom. Barbie. Guys, ning tago na, guys. Kay to kay balo siya nga na iyang tambal gi-prepare na nako. Guys, di ara, guys, ning tago. Ali dire. Tura, guys. Nakita ninyo, guys, oh. Dili na, mi mami, ning tago man ka. Agoy kay nakaibalo man siya nga gi-prepare na nako ang iyang kuan ning tago siya dito sa kuan sa kilid sa kusum. Break kay ni, guys. Inam tagtambal nimo kay imong hubak para mawala na jud na imong hubak. Matuloy-tuloy na jud nagkawala na imong hubak. Ha?
para matuloy-tuloy na nagkawala imong hubak. Dili jud ka kinahanglan mag-inuiday kay ngano. Kung dili ka mo inom og tambal, ang imong hubak magpabilin gyud na mo pilit sa imong kalawasan. Magdrama-drama ra ba din guys, hilak-hilak din siya guys. Kung paimnom. Gihangak na hinon si mami oh. Dili lagi mag-ingon ana ba? Iglas kini siya paimnom guys, pero mainom ra man niya guys kay ako ra man ang inahinay painom niya. Mo to magipraktisan ako guys nga ako ra ug wala si banana mo travel siya ako ra mo painom ani para makakuan ko makapainom ko niya. Ipraktisan gyud ako guys, pero salamat sa Ginoo na success ra gyud. Nakainom ra gyud siya. Successful. Dali Asos Sige kay mo mata gyud na mabutangan ron. Na hinahinay lang guys, antud mahurot ni makamansar ba ni. Wa nang virginity mama kita na Ayo lagi pag kay ipainom jud ako ni gurot nimo. O gamay na lang oh. Gamay na lang man. Gamay na lang kaayo. Maoro ba ni nakatabang nimo nawala imong hubak, imong hukal mo? O gini nakatabang nawala imong hukal gyud. Kung wala ni imong hukal nagpabilin pa mo, agas-agas pa sa iyang sipon guys. Gani na itanom si mami ani. Nagtanom di po ko anis guys kay kanang uguba ko na kong banana. Naari tambal makuha. O di nagamit ni Barbie. Napagamay na lang. Amay na lang. Amay na lang ba? Amay na lang? Oh, amay na lang kay sa tanan alibutan. Na. Amay na lang ay sa libutan. Na. Mana? No more guys, no more. Tago din ka ha? Kita man siya guys nga akong gikuan ang ihang tambal. Dali din siya suksok dito sa kuan. Lalo sa kilit sa kutsyon. Tanaw guys, gunitan yung plato guys. Gigunitan ang plato. Gigunitan. Bright jud. Gunitan yung plato guys. Na very good kay daani ra mo dili mo ako ditong adton pa nako tong mangayo sila guys, bilibaran nako to ignon ako guys nga dili man mosugot akong banat oy ay Ginoo ko nakatunog og ihi. Ignon ako nga di mosugot akong banat kay mingawon na pud siya sa mga ito kay ug maabot man gud siya guys kay mukuan sa yaha mo tagbo. Una nga balibaran na lang ko si ate. So man ako og pangrapos sa kuan guys sa ato ang agoy na pag yun ay wiwi da ari guys Ginoo ko mapay paguman akong trapo guys na pag yun ay nagpabilin nga wiwi guys. So ato sa ning pug og maayo ni ang trapo guys kay para kuan dito di nata magbalik-balik. Muna mong balay guys bisag na mi mga dugi. Dili jud baho among mga iring kay iring amo ang balay kay pag mangihi. Kung anong dayon trapuhan din pagkawan butangan na to aning fabric nga anti-back nga humot guys tanan manilingan kahumot guys. Then og trapuhan dili ra usa ka kaisahan og trapo dubli. Mo ginang duha ka trapo kung gikuan oh. Kay sa primero ning isa, hala, kitang virginity guys. Kuan ning isa sa primerong trapo din, ang isa ikaduhang trapo. Ana. Atulay taas gamay kaya kita tong virginity. Na oh. Nya na atoy nag comment sa ko ang short vlog ba to? Nang ano dog manglimpyo daw kuno ko gamitan daw na kog kamot. Dapat daw kuno map ingko nga mas satisfied ko mo gamit sa kamot kay kung ang kamot manggod kasara di na ta magbalik-balik samantala ang map pag human imong map silhiga na pud nimo so magdubli ang trabaho may maning kamot ang atong gamiton nga with trapo mangas ara di na magbalik-balik kay kung kamot nga atong gamiton nga naay with trapo na madala na ang abog ani guys o na nga okay ra kaayo. Diba?
Swasan na yun. Nabaho, humot kahit pabrik. Kuhaan yun ang kahumot sa pabrik guys, magkabili. Ana. So, okay kaayo. Na guys. Manaman trapo sa ihi. So, mubalik na kog lingkod rin. So, guys, diri ratataman guys. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Sa atong mga solid supporters, sa atong mga OFW, amping mo kanunay, amping ta kanunay. God bless us. Bye.